Dead-on arrival ang usa ka senior human kini gipusil sulod sa iyang junk shop sa barangay Suaybaguio, Magugpo North, Tagum City, Davao del Norte kagahapon, Pebrero 6. Sa report nga dadawat sa DXDC Arman Davao gikan sa Tagum City Police Station, giila ang biktima nga si alias Dong, 63 anyos, miniog residente sa barangay Magugpo East sa nasangpit nga syudad. Base sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, nagpakaaron ingnon nga customer matod pa ang suspect ug misulod sa junk shop. Ug sa dihang nakatalikod na ang senyor, gipusil kini sa suspect sa ulo ug daling miikya sa wala pa matino nga direksyon. Gisulayan pagdala ang biktima sa Davao Regional Medical Center apan wala na kini natabang pa. Na-recover sab sa Davao del Norte Provincial Forensic Unit ang sa ka-fired bullet o cartridge case nga ginudahang gikan sa .45 caliber pistol. Ug gani gikonsidera pod or ginalantaw karon nga personal grudge sab ang gituohan nga motibo sa maong krimen. Sa karon padayon pa ang ginapangita sa mga otoridad ang suspect pinaagi sa usa ka drug net operation.